tambal. Hello Rita, asa naman ka? Kadugay ba nimo nga release nimo karon? Pagdali diha, daghan pa kog releasean sa gawas ba? O sige sige. Hulaton ta ka ha, pagdali. Asam po ti para eh. Ito ko sa tambal. Gusto na ayaw ng mga tambal. Sige kung inom. Inom na po po sa... Antay yung matambal pero magi ko na ayaw ani. Sige kung tumar ani. Chika mo ko. Ano nga maka inom yung ko kining maayo nga ko ang tambal nga di man gunitaron. Ako ato lang ko sa akong igsuon siguro. Ano patabang ko. Balay kay ina kayo ko pan ba bukan ato sa ko oo bagay taon ko di batik ato sa ko ang kapalit ng tambal yan na. Yan na. Kuya, ay ka. Lagi, ay. Ari lagi ko sa mga kay mga yung sa gamay nagtabang. Ikaw wala man ko'y kwarta. Ha? Ako yung mga kwarta, i-release na ko na sa akong mga tao karon. Sa duwan lang ko. Kung sa tambal na ko sa ubo. Maka-check up ko ba? Jesus, Sabo man mo. Ay. bahal ka ng imuhang sakit. Kung ako'y kwarta diha, ako ra nang gamiton ako karon. Akong i-release na sa akong mga tao. Ito ng mga tao na mo dahil. Siguroon pa mo kung sa mga suon. Natural kay mga tauhan ako na, negosyo na ako na. Munang ako din ang unahon sila. Kabalo man ka nga nagpaarawan ko og kwarta. Bago bitaw ko sa mga. Grabe na pagkajin na. Uy, tabangi. Oh. Ano makapatambal ko ba? Muyi ko eh. Palit ka mo itong imong ha. Nga para maayo ka rin imong sakit. Kaya naan mo na kay sakit. Malis ako ang wala man kay sakit. Din. Ay sus, nakaw na. May kapainan ba? Uli na dito. Palit ka mo itong imong ha. Maayo ka na imong sakit. Nakaw na, nakaw na. Nakaw na. Ayaw kung sige, kuhan kayo na pa ko'y customer maabot karon. Maluoy ka, Jin. Apa ko'y rilisan karon. Pagdali, nakaw na. Siguro kung malaki mga laing tao. Sus, lakaw na. Palit ka mo itong imo. Para maayo ka sa imong sakit. Hindi ko gusto nga mo balik pa ka diri ha. Ibsag piso, wag kayo madawat nako. Grabe ni Jinoy. Okay, kaluoy. Ay kung kasula-sula. Kaya daghan pa ko rilisan karon. Mga tao. Ayo. Tayo si. Ayong hapon tay. Tay. Dapat yung kaguran tay. Pahulaman ko tay bi. Ang naman diya. Ano sa mga katay? Pati man namulus para. Dugay-dugay na gawa ng kalaag sa balay. Lagi, itong sa kong kubo. Ha? Pati man namulus para. Bigla ko pa ni mo. Nga, nakainom na kitambal. Wala lagi. Eh. Kuwan sa kuwan, isuuna ko kwarta. Ha? Wala na pa kong kwarta sa kuwan. Naday, gamit daw sa iyang mga tauhan. Si Gina? Oo. Grabe po nga arahan man to. Nagapa-arawan, gaya kwarta. Gap mo lang pag ito sa laing tao. Siguro. Kaya karo ikaw, kanong katabangi.
Siguro daw siya ang mga tauhan. Sige, nakoy ka ng kwarta gamay diri. Pero, makasya na siguro ni kung say kung ano ni mo, kailangan. Ha? Sige. Gamitan na sa nimo. Nakoy kwarta diri ah. Ano po gamay anak? Ano ka niyo? Salamat kayo no. Kahit di mo nagtambal. Salamat kayo sa Ginoo. Sobra na, kahit mo pagkaon kung sa nimo ha. Kung sa mentang katay. Salamat sa Ginoo. Ha? Ako di maluwi din ako. Salamat ha. Sige na. Kung mana, ati mana sa nimo ang gibati. Sige. Kapit na yung isugo na si Gina. Kung masyog nakakuan sa imo nga nakatabang. Sige gamay na lang ka. Ikaw ra ba? Diri away mo. Ati man sa imo ha. Salamat. Hello, Rita. Asa naman ka? Nga naman ko diri sa gawas. Abi na kong padulong na ka diri. Pagdali diha. Naghuwat ako ni Madrid Daplin sa kasada. Pagdali diha. Ma'am. Nakoy pangutana na sa imo. Kung sa ganyan nga lugar diri ah. Isa man ka? Ay, si pangutana na ako. Dito ka pangutana sa unahan. Naman ko gipangita, ma'am. Dito ka pangutana. Ayos sinukuan kay na ako gihulat diri ang nga. Wangin ako diri.